Hello. Oh, mga higala na dito kita karon diri sa sitio Malindog no kay may atong giari diri nga atog ni balita sa atong parang magkuanan gini nato no Malindog ang location siya Malindog no. Na diri nato makita ang ginato ang kanang naghikog Malindog pero ang barangay laan ni Bagunbon. San Carlos City gyapon ni siya. Ang kuan kuno feedback ang tawhanagot kay nangawat ni siya kanding. Nya ang kanding perting di malasa kay ang kanding nakabuhi diha siyang kamot. Ning adtos ning pulis tagiya ang kanding nanugid sa tagiya. O murag sa lantaw nako pwede ra ni silang interviewon dire. Sir. Sir, pwede ba ti ka ma-interview, sir? Kung unsa gyud sala nimo nganong naghikog man ka? Istoryahan pa kung patay naman ko. Patay na di ka? Oh, patay na ko. Lah. Karon pa ko kitag patay mo istorya. Lah. Ang iyang hikugan kapayas. Oh? Makamatay din ni kapayas? Ah. Kuyawa ko di aning kapayas. Makamatay din ni kapayas? Maong namatay ko kay upload man na. Biko no, ako kuno ning tilawan mag makamatay dagyod. Makamatay gidi ay. Makamatay gidi ay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa tuntok nga di makasamo. Anli at topic baby di ka maglato.